Oh, hello love. Sana all. Hello, love. Tawag man ka. Waka, gimingaw na ko. Ay, syempre, gimingaw. Ay, tawag man ka. Padalhin ko kliti, di kayo mauli ko diha. Kasi, padala ka pliti kay muli ka dili. Noon sa? Muli ko diha, love. Uy, gimingaw kayo diri. Yabag, pagtarong niya laboy. Noon sa, usa ka semana pagkadiha. Atong diri ka sa Pilipinas, perti nimong atat kay ka. Kay dugay kayo ang process nga para makalarga ka. Imo pang pangawayo ng mga agent sa agency. Oh, mga agency gyud imong pangawayon kay perti dugay ang process nga karon nung naa ka diha magpadaka pamliti kay mauli ka. Pagtarong diha niyabag. Humanna na imong kontrata diha kay daghan pa kay tag-utang mga bayranan. Unsa na pay inadlaw na pay siniman na. Mga Turko, mga Bombay nga tong iputangan pag process sa imong mga papilis lakaw-lakaw nato. Oh, sama man natong mga utang, sama. Papriso ka? Oh. Jadi, di ko ni mo padalaan. Dili oy, human na imong kontrata diha, mabayaran yung mga utang na to. Pagbuyo diha, uli. Unsa man taong kagwantahan na diha, imo na tinayuan.